Pagtukod og building sa ganghaan sa Gebrihan nga dalan sa Santo Niño, Dapitan City, tinuyuan nga pagbabag sa proyekto ni Governor Roberto Uy matud sa mga lumulupyo. Paminaw nato ang sentimiento sa mga lumulupyo gikan ni Lorvie Cabilin. Kasakit, kaguol ug kasuko. Mao kini ang nabati sa mga lumulupyo sa Upper Patag, Sitio Plasanan ug Lamatik sa Barangay Santo Niño, Dakbayan sa Dapitan, sa daw matud nila tinuyuan nga pagbabag sa giabrihan nga dalan sa kagamhanang probinsyal. Kinihuman nga gitukuran karon og multipurpose building ang ganghaan sa maong gihimo nga dalan, diin kini nahimutang sa yuta nga gipanag-iyahan sa Santo Niño Elementary School. Gipadayag ni Mrs. Helen Abistano, taga Sitio Plasanan, ang iyang pagkasubo niini, atul nga siya pasaka sa bungtod sa Plasanan, lukdo ang iyang mga gipamalit nga panginahanglanon sa ilang pamilya. Matud niya nga nalipay na unta sila nga kaniadto, paghuman sa pag-abre sa ilang dalan, gikarga na lang nila sa ilang motor ang ilang mga dalunon. Karon balik na pud sila antus og lukdo niini patukad ngadto sa ilang panimalay ug ibili na sab nila ang ilang motor sa ubos. Nalipay mi nga gitagaan mi kalsada ni gobernador nga daw damgo nga nahitabo sa among kinabuhi nga sa among bungtod nga naabrihan himuan og kalsada, nalipay gyud mi as in, pero naguol mi kay unta na nami kalsada pero naputol ang plano tungod kay gibabagan sa usa ka project nga unta ambot o plano ba ka na nila daan or karon ra pud na plano nga naanay project si gobernador diri nga gitukod. Nalipay unta aming taga-Plasanan, kami taga-Plasanan jud mi, bungtod kay amua. Nalipay mi kay ang sarinha nga wala pa nang projeka. Ang among motor, malipay mi kay anay mga motor mangagi, nga daw damgura nga anay magagunghagong nga motor sa among bungtod. Dayon, ang among mga dala sa sarinha nga makaagi pa ang motor nga wala pa nila nagibabagan. Ang among mga dala di na mi magpasan, amo nang ikarga sa motor. Pero karon nga dili na mi makaagi. Gani diha na gami mga agi sa diha na mi mga agi sa kilid sa eskwelahan. Hapit na gani pud mi mga hulog din ha. Usahay kay kana na ang moagi man ang ngilit unya og dili ka magamping mahulog gyud ka nang ilang gibuho. Karon di ako'y karton, di ami mga dala, amo ni pasaano no paingon sa bungtod. Kay wala na mi sakyan, di na mi pwedeng magmotor. Kay wala di magkaagi among motor. Kung katawhan ang ilang gihuna-huna, dili na nila ingunahon pagpurma. Kislanting man na dili man guna og ilag yung hunaw-naon, pwede mangguna nila nga matagaan mi og lugar nga maagian. Pero gituyo gyud, gibabag gyud klaro. Gibabag gyud nga di gyud may makaagi. Mao na nga pasayloon ko nila, nga nisulti ko tungod sa among kaguol. Tungod sa among kaguol nga ilang gihimo ni. Unta mga opisyales sa barangay maguna-huna sila sa katawhan kay dili sila makalingkod kung wala ang katawhan nagpaplastar nila. Dapat unta maghuna-huna sila para sa kadaghanan. Nihingon pa sila nga kami kuno taga Puro Plasanan, wala kuno yung mga utok. Kay ngano kuno nga na nipirma kuno mi nga muna nang kana na ang ilang gibuhat nila pagbaba ngano nipirma kuno mi nga kana na ang makuha na din na kay nag ilang maggibabagan ang among agianan. Giing nami nga wala mga utok na taga Plasanan. Kay ang among gihimo diri para sa katawhan. Kung ako'y pangutanon, asa may para sa katawhan? Ang karsada or ang basketbulan? Nga magamit lang na kung dunay mga okasyon liga-liga rin ha. Den karon inganaon nila. Kung nila hunaw-hunaon, mas ang kalsada gamit. O dili man ni para ra sa tao ni gobernador. Oy, para ni sa tanan. Para sa tanan ang kalsada, dapat dili nila inganaon. Muna ako nagpahungaw ko sa akong gibati. Akong gidala ang tingog sa Purok Plasanan. Akong gidala ang tingog sa Purok Plasanan. Tungod kay dili sayon ang among gibati, dili sayon ang among kaguol nga unta nalipay nami, pero karon napakgang tungod sa ilang gihimo. Ibutyag ni Mr. Godofredo Firigora, Parent Teachers Association President, nga agiana na ang nasangpit nga dalan sa wala pa madunar, hangtod nga nadunar ang maong yuta ngadto sa eskwelahan. Sumala niya nga sa unang plano, itukod ang maong multipurpose building sa karaang basketbolan. Karon sila dugang na balaka nga wa nagyoy kaagian ang maong dalan, tungod kay nakabati sila nga aduna pud tukuron nga perimeter fence. Ang wa gyud makatagiyan nga property gawa sa DepEd yun na. Sa kinahanglan, tanang mga stakeholder, unay mga himuon nga dihang mga improvement, mahibalo ang kuan. Mahibalo po ang PTCE. Unya karon kay nahibalo na lang ni nga diha nila tukuron. Mutong akong giingnan si
former Kapitan Ruel nga okay raman akap basta makalusot gyapon ang karsada. Dayon, mutong among istorya si Mampasita ang head teacher diha. May nato na mong sabot nga diri mi moagis kilid sa ilang gikuan nga covered court kay diri sa taas di man gid kuno pwede karsadahan, di man masugot ang DepEd. Mutong may nato na mong sabot akong gipangutahan ang purman kung diha ra gid mo taman sa kuan na boss, diha ra mo taman sa inyong layout. Yan siya, oh, kaya ang gikan ko sa layout, mga 2 meters pa ang covered court. Itong, ni okay na mi, kaya ang among plano, kini sa pasapa diyan ni, idiritso, kaya niliko mo ni sa pasapa ni, among ipadiritso dito sa kuan, dakong sapa, pagkubkuba na mo, patambakan na mo ang dito sa, na sa pasapa para dito may muliko. Nakabati na mo bumiyan ang kuan ron nga, na sila'y plano nga pagkahuman ana na sila tukuron nga perimeter fence. Mudaga na po sila og 5 meters gikan sa covered court. Nya gamay na lang kayong area mo ipit na manguna. Ari na mi sa patog pang karsada. Unang murag maapas gini ba nga ang plano nila babagan ang karsada. Nga kita mudawat mo datag kalambuan bisag say maghatag. Bisag unsa pa ng partiduha mo hatag partig kalambuan maayo no nang duha ka partido mo hatag hayahay kayo ang kuan ang ilang tumong kay ang babagan man nilang usa ka project god. Matud ni Mr. Ruel Nadella, former barangay chairman, nga gibilinan pud unta og lugar aron kaagian sa kalsada. Siya karon nang hinaot nga mapangitaan og paagi ug mapadayon ang paghimo sa kalsada tungod kay magpaabot gyud ang katawhan nga makompleto kini. Naunta kini kalsada for emergency. Naay na tumatag na gamit sa motor diretso ug asa paingon kay naa may kalsada karon ug walay kalsada unsa may sakripisyo. Kini katawhan sa maong lugar diha nga nag-antos sa dugay na nga panahon. Nga wala nila damha nga sa tanang daghang nangagi nga mga gobernador din sa Buanga del Norte karon para buslot sa administrasyon ni Gobernador Oy. Wala giampingan nila, gimahal nila si Gobernador Oy. Andam sila tagana ug unsa kinahanglan sa gobernador nga ilang suportahan tungod kay ngano. Wala pa gani siya mamunuan sa dakbayan sa dapitan na naghatag nagpulasad na ang project dire. Nga kipangandoy number 1 kani giyong karsada. Ang tanang tao din ha nangandoy nga kining karsada. Ang uban nangamatay na lang wala gid intawon katilaw karsada. Muna ako na nakita nga gisakitan ko may gani kay naabot mo dire nay among kasumbungan kay ang mga tao dire moingon gud kap taga-inig dumiron ni tulpo kay amo ang ipaabot dito. Moingon pud man hanag itulpo man. So nagkaraya ang ilang hunahuna. Kami po dili pod may karale kay agi ang pandemic. Ug moingon pud nga nganong si ex-kapitan may nangulo din ha. Basig makaingon ang ubang katawhan diha sa eskwelahan nga nganong nangulo. Ang ato gud nga katuyuan atong gidipinsahan ang katawhan nga nagkinahanglan og karsada. Kanang nang eskwela diri mga bata, asa man na pamauli? Plasanan, Salamatik, paingon dito. Asa man naman nagsubay anong kasagbutan gapon aron pa ka mga mananap. So kana dako kay nang kagamitan ng karsadaha. Muna og dili nili agyan maunsa ni mga katawhan. Mupasog ko na niya ng mga ginikanan. Nga naunsa man noon nga wala man matimpaya ang komunidad sa Barangay Santo Niño. Dapat unta para nako ipaabot nako sa mga barangay official. Kasi sila may nagamugnaan ng mga programaha, dapat ilang untang gilantaw kay makamauman sila muli out nga kanang mga space diha ilang tagaan-daan ug agianan ang sakyanan. Kay kung tinuod na ilang project para sa katawhan samot na ning kalsada nga labo para gud sa katlabo pa sa covered court kang covered court magdudula lay na makapahimulos diha during sa magdunulaay sila makapahimulos. Pero kini kalsada gagmayng bata ug tigulang makalakaw makaagi dinhi. Bisan pag dili taga dinhi kanang taga laing lugar nga na magapuyo barire nga mobisita sa ilang kaparintihan dako nilang kalipay kay sa una maglakaw sila dito karon naa na ilang sakyanan na masakyan. Mga igtabang nga unta masulbad gid ni karsadaha ipadayon gyud kay kanang mga tawo naghinam-hinam nga mo makasir limot-limot ang karsada gikas Talisay guwa pa yung Santo Niño gikas Santo Niño Plasanan Lamatik guwa dito sa Talisay
nagmunay ilang gipaabot rigob. Ug ang ilang pagpasalamat nimo wala gyud kinutuban nganuman nakaingid sila. Ug wala si gobernador oy dili ta makatimaho di ta kakita og karsada. Nasairan nga aduna karon gipadagan nga petisyon nga gipirmahan sa mga lumulupyo ingon man sa mga sumusunod sa nagdonar sa maong yuta kinsa naapektuhan pod sa gitukod nga proyekto tungod kay lakip sila dili na sab makaagi dinhi. Sa laing bahin, lakip sa gimulo sa mga lumulupyo ang gibuta nga karatula diin dili pwede makasulod ang mga four-wheeled nga sakyanan. Nini sila nakaingon nga dili patas tungod kay ilang nakita nga nakasulod ang mga sakyanan nga nagkarga sa mga bugat nga materyales sa nasangpit nga gitukod nga multipurpose building. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mga balita ning atong probinsya, please like and follow our Facebook page, Provincial Information Center, Zamboanga del Norte. Pwede usab ninyo kining i-share aron mas daghan sa atong katawhan ang makahibalo sa tinuod nga panghitabo dinhi sa atong probinsya. Mag-comment usab kamo aron maibaw-an namo ang inyong reaksyon o opinyon. Kini si Shariza Haralvez sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuoran, duyong sa kalambuan.